Kining kalipay mao gyud ni ang ultimate nga purpose nganong gihimo tas Ginoo. Di ba duna manay upat ka basic purposes ang Ginoo sa paghimo nato? Unsa ganito'y una? To know Him, to love Him, to serve Him, and to be happy with Him. Mao na siya. Nya, kumusta man mo ron? Malipayon mo, dili? Sige, lingyay mong tupad. Tanawa ang naong. Malipayon, dili? Dito sa inyong balay, malipayon ba ang mga tao dito sa inyong balay? Ang mga kuyog ninyo sa balay ba, malipayon ba? Way tubag. Ang inyong mga kauban sa trabaho, dito sa inyong trabahoan ba? Kumusta man? Malipayon? Wa na say tubag. Kumusta man ang atong mga maestra karon og maestro nga nagtudlo sa eskwelahan, malipayon? Sige, yaw yaw. Mga estudyante, malipayon? Siging buliing. Ang mga pari, malipayon? Menos kay kolekta. Mao na mangutana ta, nganong mura mag naglabi ang dili malipayon? Naglabi man ang mga tao nga nanga pressured, nanga stress, magulanon, mabalakon. Nganong naghari man ning mga butanga? Tungod kay wa ta magtuman sa sugo sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, "Nahigugma ko ninyo ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin mo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo sa akong gugma ingon nga ako nagpabilin sa gugma sa Amahan pinaagis pagtuman sa iyang mga sugo." Kining kalipay bunga ni sa gugma. Nya kanang gugma sugo nas Ginoo. Muundang gani tagtuman sa sugo sa Ginoo sa paghigugma, patay na gyud ang atong kalipay. Sama nang hay may sugo sa Ginoo, mangayo o manghatag? Sige ko na be. Unsa man, mangayo o manghatag? Di oy. Wa gyud sugo Ginoo nga pangayo. Ang iyang gusto gyud manghatag ta. Na mo na mangayo ta aron manghatag. Manghatag gyud ang gugma, mo hatag gyud na. Tanawa na mga tao nga magsigig pangayo. Malipayon, dili? Di oy, magngislo ng ilang naong. Tanawa ng tao nga magsigig panghatag. Malipayon, dili? Oy, malipayon kanang muhatag kag cake sa nag-birthday, muhatag kag gift sa nag-birthday. Malipayon kay kana. Pero kanang magsig pangayo, musangko ginas kasuko. Nya magngislo ang naong. Natanawa ng mga bana nga magsigig pangayo nga sa asawa nga sabta ko sa akong pagpangabit, sabta ko sa akong pagsigig sugal, sabta ko sa akong paghubog-hubog. Magsige gani nag-ingon sabta ko kay ingon ani gyud ko, sangko ginas kasuko, di man mo kasabot oy. No. Pero kanang bana nga magsigig hatag og understanding, magsigig hatag og pasaylo, magsigig hatag og sakripisyo ngadto sa iyang asawa, malipayon kay na. Di tinuod? Tinuod. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang gipaningkamutan sa mga apostoles, mga leaders, unang mga leaders nato. Kay ang ila atong problema, unsaon paghandle ang mga dili Hudiyo nga silang mga leaders sa pagtuo. Ang gauna nato sila San Pedro, San Pablo, Santiago ug uban pa, pulos man sila mga Hudiyo. Pulos-pulos gyud sila ba mga leaders. Nya karon kay ni ana may nisod nga mga dili Hudiyo, mga pagano. Unsaon nila ang nagis lang hunahuna, unsaon nato sila paglipay. Natud pa nila diri sa unang pagbasa, dili nato sila papas-anon og bug-at nga mga palas-unon. Nindota, no? Ang mga leaders ba nagsigig hunahuna nga dili unta mabuktot og pidasan ang mga ilang mga sakop. Nindotag mao ni prinsipyo sa atong mga politicians, gikan sa na presidente hangtod sa may kinaubsang ranggo, barangay, konsihal. Ang kanang tanod di man na elected, no, ang konsihal. So gikan sa presidentes Pilipinas or presidentes nasod hangtod sa barangay konsihal, ug mao ni ang ilang hunahunaon nga unsaon nato nga dili mabugatan ang atong katawhan. Pagkanindota. Pero kung ang ilaging hunahunaon, unsaon nga dili na gid ta mailisan aning atong posisyon, mao na ginay hunahunaon. Basta magbaguod yung mga tao, pasan gyud cross nga way butang-butang. Nya mao sa niyang hunahunaon bas mga pari, kaming mga leader sa simbahan, gikan sa Santo Papa hangtod gyud sa deacon. Kanang deacon mao man ay unang ordinasyon. Ana magsige may hunahuna unsaon kaha nga dili mabugatan ang atong mga magtutuo, ang atong parishioners. Kung magsige na mig baligyag slot, nabugatan mo wa? Tubag. Wala. Nawa mo tingog ay. Kung magsigig baligya mag-slot ang pari, nabugatan ba mo wa? Wow eh. Ngano man day dili mo mopalit? Naunsa mo diya? Ngano man sa day usa ra ka slot imong paliton, gisaway day ka. Gimaldisyon day ka, gipugos day ka. Palit lang diha. At tanawa o, pananglitan ang ginikanan manggihatagon kay sa mga anak. Unsa may mahitabo, mabugatan ang mga anak, dili? Dili. Kung ang mga anak manggihatagon sa gayos ginikanan, mabugatan ang ginikanan, dili. Mao na ang atong Ginoo very generous. Matod pa sa istorya nga atong famous kayo nga statement, "God cannot be outdone with generosity." Di gid siya malabwan sa iyang pagkamanggihatagon. So kanang pagkamanggihatagon sa Ginoo ato nang sundon aron mo gaan ang atong kinabuhi. Dili ang pagsigig pangayo para sa atong kaugalingon kay makapabugat na, bugat kayo. Mo nang ang gugma mao gyud gauna, kay ang tinuod nga nahigugma manghatag gina, wa gyud nahigugma nga daw. Pangita mo kamo mga babae ni aron dinhi, nakasuway na mong naay na in love ninyo? Nakasuway mo wa? Nga naong ninyo murag wa man kasuway na tingali eh. Kamo sa mga lalaking ni Adiniron or kamo dihas online na misa naminaw, nakasuway sad mo nga naay na in love ninyo? Kanang naay ma in love nato, buhong gyud ta kay daghan kay manghatag. Bitaw nang mudaghan gani ang halin nato sa slot, buhong kay ko nako naay na in love nako isi pare. Pero wa na gani mo palit og slot, moingon ko, "Stang luoyan nako." Wala na na in love karong adlaw. Kung magpractice ta nining sugo sa gugma, kining pagkamanggihatagon, matod pa ni Kristo, "Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay." Mao na na siya. Mahingpit ang atong kalipay. Mao na ang mga apostoles malipayon gikan sa pagsugod nilag sangyaw hangtod gyud nga sila gipatay. Si Jesus malipayon bisan pag nagtinga na siya dito sa cross, naa ang kalipay. Unsa may timaan sa tao nga tinuod nga malipayon? Ang pinaka number one yung timaan, dili magsigig katawa, kay kanang mga praning mga tawa man pud na. Dili sa nang magsigig smile, kay kanang nakatama mag-smile man na bisag usa ra siya kabuok. Ang tinuod gyud nga timaan sa tao nga malipayon, nga kanang gitawag natog tinuod nga kalipay ba, di gid na siya masuko kung imong pasakitan. Di masuko. Tingali mo hilak pero di masuko. Oh. Sige, lingian na imong tupad. Nga dali kang masuko. Eh kano pangutana ba? Ina, dali kang masuko. Na, di ganyan mo tingog nimo, nasuko na na. Pasabot wa na kalipay. Oh, dali kayong suko sama aning nagwali, ana, dali kayong suko. Kari noon, dugay niyong suko. Ah, tugtugan lang ko sa akong partner in progress. Ana, dugay na sila suko. Sige na nagingon, "Yes, Father, yes, Father." Pero pare, ah, singhag dayon. Basta dili manggihatagon, demanding ba? Kasagaran magus dali kay masuko kanang mga demanding. Mao bitaw na nga gidili gina ang pag-demand. Do not command, do not demand. Unsa may iilis ana? Unsa may iilis sa demand and command? Tagain na og tolerance. Maximum tolerance. Ang pag-ingon ba nga, kung saan ka masaya, sabi, sulti, suportahan ta ka. Ana, maximum tolerance. Pero musulti ka, nangilad na. Matod pa diri sa unang pagbasa, ato lang silang sultihan nga sala kining mga butanga. Pero dili na nato sila pugson pagpasan sa bugat nga palasonon. Sultihan lang nato. Kaya bang moingon kasi mong anak, "Ngilad na day nga mag short short kag mubo nya kuyog anang imong uyab kay dali ra mong madisgrasya ana." Nya kung magtuman gyud, ah, maximum tolerance. Ah, dangtag 2 ka buwan ana galuspad na na, hilak-hilak dayon, suka-suka dayon kay namabdos na. Unsa may ihatag sa nimo isip ginikanan? Maximum tolerance. Ayaw nagkuha ha, pakatawhan ang bataa. Ana. Nya gaagas imong luha samtang nagsulti ka ani. "Nganong naghilak man ka, Ma?" "Sakit kay ning nahitabo day. Bugat kay sa akong kasing-kasing. Pero sige lang. Malipay ka diha, ako nang ihatag nimo. Nya sala ra ba ning imong gibuhat? Pangumpisal dito ay mo pagtipon-tipon, ay na mo pag-usab aning buhata." Ah, nagtipon gyud. Kay I cannot live without him. No, ana. Imo na sang ingnon, maimpirno gyud mo ana day. Dong. Pero kung inyo ginang tumanon, sige lang. Nya siging agas imong luha. "Nganong gaagas man ang luha nimo pa? Ma, pait kaayo day nga nagtuman pa mos gusto niya padong pagid mos impierno." Ano ba? Di ka masuko. O, di ba? Nisunod na sang manghod. Na, to na san, kasuka-suka na san. Na, niya, saman. Okay pa ninyo? Oh, kung dili gyud ka mo biya sa Ginoo, okay ra gid na. Nya, hantod nga porti na gid ninyong lisura, Di na hapit kakaon kay diha man sad gihatag nimo ang responsibility. Dawaton hangtod nangamatay gid mong tanan gutom. Ana. Nya kamatay na adto na mo sa langit, hukba na. Malangit mo, dili? Siguro ang parents malangit. Kadtong mga anak nimo patuyang mas gusto, impierno. Nya mohilak pa kag tuwa na kas langit? Dili na. Maluoy na lang ka, pero di na ka mohilak, ngano man nasinati na nimo ang complete joy, perfect joy. Mao na kanang ato mga langit no, ato mga santos, ang mahal nga Birhen, si Kristo, din ato sila mohilak nga tuwa na sila sa langit. Maluoy na lang sila nato. Mao nang gitawag og divine mercy, kaluoy, maluoy. Mao na ato ginang pamalandungan, magsige kitag tuman sa sugo sa Ginoo aron masinati ang hingpit nga kalipay. Manindog ta.